Incoming Cebu City Mayor Tomas Osmeña desididong tutukan yon ang peace and order situation dito sa Cagayan Sugbo paglingkod niya sa katungdanan na sugod sa kaudtohon sa Hunyo 30. Si Nico Serino's report. Peace and order. Kini ang usa sa gustong tutukan ni Mayor-elect Tomas Osmeña sa iyang pagsugod og lingkod sa pwesto. Sa interview kaganiha, gisubli niyang iyang tanyag sa kapulisan, 50,000 pesos kung makapatay og drug lord o notadong kriminal. Ang mga padungong terrorists, di sila nahadlok sa pulis. I will change that all around. As long as it's legal, shoot them. Kill them. That's my stance. Wa mo detalye si Osmeña asa mo kuha sa pondo ni ini. Apan pasabot niya, importante mahibalik ang kaluwas sa kadalanan ug mapugnan ang paghitak sa drogas. Kabahin sa gikatakdang release ni SP1 Adonis Dumpit, matod ni Osmeña, buot niya nga papahuwayon una kini. Aron makarelax, human mapriso sud sa pipila ka tuig. Gipasabot ni Osmeña, magdepende ra ni Dumpit kung buot niyang manarbaho sa City Hall o mubalik pagkapulis. Matod niya, padayon pang giasikaso karon ang pagpiyansa kang Dumpit. I want him here because he's a poster boy, you know. Daghang kinahadlok ng Dumpit. Sige na lang. Hindi mo siya panhion na yun. I just want him to inspire the other policemen. Nico Sereno, Balitang Bisdak.